Padayon kita sa ato ang series sa ato ang wali karon. Sa dili pa daya kumupadayon ang ato ang Bible reading sa basahon sa James, no? Ana karon sa YouVersion sa inyong Biblia. Ug ato usab kining post sa ato ang Facebook page. Naara inyong makita tanan kana may tungod kini sa pagtuo ug usa kini kanang atong iwali karon, no. So padayon ta mga igsoon ang atong series nagauluhan og pagmugna og lig-on nga pagtuo. Mao kini ang atong buruganan. Ang sukuranan sa ideya nining moong series mao nga nagkinahanglan kita og lig-on nga pundasyon aron magpuyo kita nga magmadaogon sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi. Ug matag semana naglantaw kita mga simple kaayo nga mga kamatuoran mahitungod sa pagtuo. Sama niining mahilig og mga sports, sama sa mga atleta ug uban pang mga artist, ang ilang ginahimo, doon na sila mga fundamentals o sukaranan nga sa bisan unsa nga asa nga bahin silang kinabuhi ila kining gihimo nga ilahanan para makabot nila ang maayo nga resulta. Ug atong tan-awon susama usab sa labaw sa tanan alang sa mga Kristohanon. Nangandoy kita nga mahimo kitang usa ka iglesia nga lig-on og nakagamot diha sa kamatuoran og misali kita sa atong gituoan og mutubo kita nga mahimong sumusunod ni Kristo. Mao ni ang ato ang series, no, nga ginahimo. Karon atong pagahisgutan ang mahitungod sa pagsulay sa matuod nga pagtuo. Diin mao kini ang naguluhan o mao kini ang title sa ato ang sermon ni kahapon mga igsoon. Salamat sa Ginoo. So, akong gihangyo ang tanan nga mutindog, magbasa kita sa pulong sa Dios agi og pagtahod. Manindog tang tanan. Kung amoy mga Biblia, mga amuadto ta sa basahon ni Santiago, kapitulo 2, bersikulo 14 ngadto sa 26. Sa maayong balita ni ang akong gibasa mga igsoon. Okay. So atong basahon sa bersikulo 14 nag-ingon. Mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalangina nunta kamo sa Dios. Pag sinina kamo og kaon ug maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Apan dunay mo ingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini. Pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat o pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa ako ang buhat. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang demonyo nagtuo sab niana og nagkurog sila sa kahadlok. Buang-buang kinahanglan kapabang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan. Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong, dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak si Isaac? Sa iyang anak nga si Isaac dito sa halaran. Busa klaro kayo nga ang iyang gipagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Ug natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab nini ang nahitabo sa daotang babae nga si Rehab. Matarong giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudiyo. Pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay sama nga patay ang lawas nga wala na espiritu,
patay usab ang pagtuo kun walay buhat. Magampo ta. Langit ng Amahan, balaan nga Dios, ikaw ang labing gamhanan, ikaw ang among gisimba, gidayeg ug gimaya, ug salamat Ginoo Dios. Nga ikaw gayod ang naghatag kanamo Ginoo Lord niining kahigayunan nga kami anian na usab sa makausapa maga tuon sa imong balaan nga pulong ug salamat sa imong pulong o Dios nga kini makahatag kanamo og kalinaw, makahatag kanamo sa kamatuoran diin ikaw usab magalamdag kanamo aron amo kining masabtan kining maong kamatuoran. Pinaagin ining pulong Ginoo, ikaw naghatag usab kanamo og kusog nga kami makapadayon sa paglakaw diha kanimo. Giniyahan sa imong balaang Espiritu Santo. Salamat o Dios kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So adunay usa ka sugilanon nga usa ka tawo nga ginganlan ni og Mark Landis. Usa ni siya ka forger kanang inyong nakita sa hulagway mao na siya kaning forger magingsoon mao ni siya ang kanang mukopya sa usa ka butang mga sinulat o uban pa mga picture o mga hulagway ngay nikopya niya di gyud ka makabantay kun di mo makita ang kalainan kung tinuod ba o dili no. Mga napo at tulo ka dekada ang museum nakadawat sa mga iyang gipanghimo nga mga fake nga mga koleksyon. Di sila kaybaw unsay kalainan. So, ug mo-contact siya sa mga kolosseum, usay magtakuban siya. Doon na siya mga alias, usay magsulob siya pagkapare, Jesuit priest, no? Unya mao ni ang iyahang kahibalo sa art, no, sa history. Si Landis sayon ra kaayo nga mohimo niining mga koleksyon. Ang iyang kaayo or kamaayo iyang gi-apply sa iyang paghimo nining maong buluhaton kining iyang gisuwat o gidrawing ug dili gyud ikalimod nga siya maayo gyud. Og kani si Landis nagprint ni siya og usa ka butang grabe kayo ang iyang paghimo nini usay mo gamit siya og kanang microscope magnifying glass para iya gyud masunod ang mga butang nga iyang buhaton sama sa religious icons sa mga impressionist ug modern works, no. Naghimo siya iya kining gihimo niya gisusama sa style gyud sa mga master kayo nga mga katong tig-drawing gisunod gyud niya bisan pa ang iyang kagamitan iya gyapon gisunod, no. Ang mga frames ani ug ang kanang klase sa materials nga iyang gihimo nga iyang gamiton. So mao kini mao ni atong nahibaw-an bahin sa usa ka maayo nga tighimo og replika, ibutang nato replika, no. Sulod sa 45 ka tuig ang museum wala gyud makakita sa diferensya sa iyahang gipanghimo kanini Landis nga kopya sa original. Ug atong makita niining maong sugilanon, grabe kaayo ang iyang skill. Nindot kay siya unta ang iyang trabaho. Unya di na gud ta nato makita kung tinud-anay ba na dili. Daghan pang nadala mga koloseo, mga museum. 45 museums, no? Nga naibutang tala nga nalimbungan sa iyahang mga buhat. Okay. So atong makita dinhi ug atong tan-awon nga ang atong iglesia karon daw susama na niini wala na ta mahibaw unsay tinuod unsay dili sama niining gihimo ni Landers. Sa Kristyanismo adunay termino nga gitawag nila nominalism, no. Kanang pagsabot nini nga naisakop kita sa usa ka pangalan natay narata diha sa pangalan ba mao kini ang pundok nga nag-angkon nga mao ang matuod nga Kristohanon apan dili tinuod ug walay personal nga relasyon diha sa Ginoo. Ang ilang idea mao nga mahimong Kristohanon ang usa ka tawo bisan dili makabaton og personal nga relasyon ni Kristo, which is dili na mao ang ato dinhi, no. Kristohanon sila tan-awon sa gawas. Pero sa sulod o sa luyon ini dili gayud. Tingali kini mga tawhana nagampo na sa ilahang
ni dawat na, ni hural na, ni sinner's prayer na. Nangayo nagkapasayloan sa atong Ginoo, nangayo na Ginoong Hesukristo nga mosulod silang kasing-kasing. Siguro kini mga tawahan na ni-apil na sa mga ministry, daghang ministry giapilan, no, sa mga iglesia. O ka sila nabautismuhan na. Apan kung atong tanaw na ilang kinabuhi, wala gayud muhaom sa ilang ginahimo. Layo ra kayo sa ilang gihimo ang ilahang gikinabuhi, no. Mao ni ang punto sa atong mensahe karon, mga igsoon. Ug mao kini ang pinakapunto sa tibuok sulat ni Santiago. Ang mga punto sa wala pa ning mensahe nagatudlo padulong niini ug ang mga sunod nga mga mensahe balik usab niining maong maong punto. Sa atong pagbasa sa basahon sa Santiago, atong basahon sa ingon niini nga pagtan-aw. Ang lisod nga pangutana mao kini, unsa ang matuod nga pagtuo? Wala pa siguro makatubag nato gyud. Unsa matuod? So atong tan-awon dinhi. Kung unsay unod nining mao mensahe, aron makita nato unsa gyud ang matuod nga pagtuo. Unsa man atong pagtan-aw nini? Unsaon man nato pagkahibalo nga kining maong pagtuo tinuod? So karon naghatag si Santiago sa usa ka ilustrasyon gamit ang pagkumpara sa patay versus sa buhi nga pagtuo. Sa patay nga pagtuo, batok or versus sa buhi nga pagtuo. Tinuod versus sa dili tinuod. Karon atong tan-awon ang duha ka aspeto sa mensahe ni Santiago. Una, adunay tulo ka timailhan sa patay nga pagtuo. Ikaduha, adunay tulo ka timailhan sa tinuod nga magtuo. So nga pagtuo. So magsugod ta sa number 1. Arita magsugod sa patay nga pagtuo. Adunay tulo ka timailhan. Sa bersikulo 17, 20 ug 26 ni Santiago naghisgot sa patay nga pagtuo. Atong basahon ang bersikulo 17, 20 ug 26. Ingon ini ang pagtuo. Patay kini kundili ubanan sa buhat. Buang-buang kinahanglan kababang saysayan nga ang pagtuo dili ubanan nga dili ubanan mga buhat walay kapusalanan. Kay sama nga patay ang lawas nga wala nay espiritu ug wala nay gininhawa, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Matod pa ni Apostolis Santiago, ang pagtuo kung walay buhat patay. Sa ato pa ang tinuod nga pagsulay sa imong gituoan dili ang imong gisulti kundi ang imong gibuhat. So kung ang pagtuo patay daw ug atong tan-awon sukuhay kini. Posible ba nga ang pagtuo dunay pagtuo nga patay? Mao ni pangutana. Gipasabot kini ni Santiago gamit ang tulo ka hulagway. Unang timailhan, pagkumpisal nga walay unod o walay dili tinud-anon ang pagkumpisal. Bersikulo 14 nagaingon. Mga igsoon, unsay kapusalanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Ang atong timailan nini o keyword nini mao ang pulong nga moingon. So kung atong tan-awon, adunay usa ka tawo nga niangkon na aduna siya pagtuo. So makasulti kita niini nga tingali kining tawhanan nagampo na nakadawat na ni Ginoong Hesukristo. Mao to atong gisulti ganiya nakaampo na siya sa sinner's prayer kaning pag-surrender, paghural sa Ginoo, pag-surrender sa kinabuhi, nakahimo na siya og desisyon alang kang Kristo. Ug iya nang giimbitar si Ginoong Hesukristo siyang kasing-kasing. So kini tawhanan ni kumpisal nga motuo siya ni Ginoong Hesukristo. Motuo siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Usab siya mutuo nga siya makasasala. Nito usab siya mahitungod sa grasya. So naa kompleto, halos kompleto sa atong gituhuan. Apan ang problema nining maong tawo, ang gibatunan niyang pagtuo gikan lamang sa iyahang puro pulong. Wala makagikan siyang kasing-kasing, wala sa iyahang kinabuhi. Matod pa sa bersikulo 14, mga igsoon, unsay kapusalanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay binuhatan.
Matod pa ni John MacArthur, faith without a product. Pasabot na nga iyang pagtuo wala gyud bunga o walay resulta. Moingon na siya nga nituo ko pero wala gyud. Naa siya gi-claim, na siya giangkon nga nituo siya apan wala gyud katinud-anon, no? Wala gyud dili katuhuan. Matod pa ni Santiago, kung wala kini bunga, unsa may pulos niini kung naatay mga mayong buhat o pagtuo nga walay resulta sa mayong buhat. Walay pulos. Ang iyang gisulti mao kini sa sinugdanan pa lang luwas ka na ba? Mao ni pangutana. Kay wala man makita sa imong kinabuhi. Sa Griego, ang kaning maong teksto, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Mao ni gipasabot sa Griego, makaluwas ba niya ang iyahang pagtuo? So magdahom kita nga negatibo gayud ang tubag niini, dili ug dili. Tungod kay ang patay nga pagtuo dili makaluwas kaniya. Dili kini matuod nga pagtuo tungod kay kini gikan lamang sa iyahang mga pulong nga nilugwa sa iyahang mga baba. No. Gitawag kita sa Dios aron mosulti sa ato ang pagtuo. Apan ang atong gipamulong nga gikan sa atong baba, atong siguroon nga kinigikan sa atong kasing-kasing o kinitindanay nga aduna kay relasyon sa Ginoo. Tungod kay ang atong pagtuo mamunga og maayong binuhatan. Tungod kay ang maayong binuhatan giandam na diha sa Dios sa dihang ikaw giluwas. Hallelujah. Si Santiago nagaingon, ang tinud-anay nga pagtuo labaw pa sa ato ang gisulti. Kuno na tay gisulti, ang atong pagtuo labaw pa ni ana. Tungod kay kanang nga pagtuo gikan sa Dios nga gibutang sa atong kasing-kasing, nabutang sa atong nuno niya atong gipamulong. So labaw pa ni ana sa atong gisulti. Ang pagdeklarar nato sa atong pagtuo dili kini nagsabot nga imo kining gihuptan, literal gyud kanang imo gigunitan ang kaluwasan. Pan ang Dios lamang ang nasayon ining tanan. So ang ikaduhang timailhan mao kini. Dili tinuod nga kaluoy, no? Dili tinuod. Na kay kaluoy apan mabaw. Dili tinud-anay nga ikaw naluoy sa mga tawo. Pananglit atong basahon sa bersikulo 15, 16 ug 17. Nigaingon, pananglit may mga ikaigsuonan nga nakinanglan og bisti og walay igong pagkaon, magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaon og maayo. Sa ang paghimo ni. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo patay kini kun dili ubanan sa buhat. Ang ideya dinhi panalitan na ay usa ka tawo nga walay pagkaon og bisti. Kining pagkaon og bisti mao ni importante kaayo nato. Mao ni ato ang nag-una nga panginahanglan. Kining duha nga gikinahanglan gayud sa atong kinabuhi. Dili ni mga gusto susama sa mga maanindot nga mga gadget. Aw dili man na dautan, no? Di man kayo mangandoy man usab tani anak kanang mga nindot nga gadget, nga phone. Nindot nga sakyanan. Bisag di lang kay nindot, force lang. No? O adunay mo ingon nga pag-ayo-ayo mo sa inyong paglakaw, pagbisti kamo og pagkaon ug daghan. Kun wala sila gihatag nga tabang. Nga ila gayud nga gikinahanglan. Matag usa ka nato makakita gayud sa panginahanglan sa maong sitwasyon. Kung ato ning matan-aw ning maong sitwasyon, makita nato kung unsa gayud ang ilang gikinahanglan. Ang tinud-anay, posible kitang mahisama sa usa ka gitawag nila og armchair philanthropist. Akong gitan-aw ni ang armchair philanthropist. Usa ni siya ka tawo nga naay ikasarang, ikatabang sa mga tawo sobra-sobra pagani o kutob sa ilang kinahanglan iyang mahimo matabang apan kining gitawag nato og armchair philanthropist mutabang pero kutob ra sad sa iyahang gusto. Dili ma-meet ang needs. So, usa ka tawo nga naay kapasidad sa pagtabang sa tukmang panginahanglan apan wala niya buhata, igo lamang siya sa pagdasig. Makita nato ni mga igsoon. Sumao ni ipaagi nato nining dunay usa ka sugilanon. Sa usa ka rayna nga niadto sa ni tan-aw sa usa ka theater, dunay drama, teatro
Mga mao man ni ang kuan sa unang panahon na teatro nga dunay mga drama wala kay sine pa sa una no. Dugay na ni nga panahon. So matod pa sa iyahang tagasulat kani sila mga reyna, mga hari sa unang panahon, doon na sila magkukuyog mga writer, magsulat na mga nanghitabo silang kinabuhi. So matod pa sa iyang biographer, nihilak siya gikan pa sa pagsugod hantod paghuman sa mga drama. Guba gyud kayo ang iyang espiritu. Broke gid siya, nasubok gid siya sa maong production. Nahitabo ni natong dugay na kayong mga panahon, sa panahon pa sa mga karwahe. Atong dunay mga karwahe, mga four wheels, unya ang kanang ilang sudlanan dito nindot kay na komportable kay na sila sa sulod. Nya naa sila kutsero o driver o gitawag nila diha og coachman. Okay. So nahitabo kini nga sa pagkahuman sa ilang drama niguwa siya, nahuman na siya. So niguwa siya pagkahuman sa theater no. Nibalik siya dito sa Courage and then diin iyang gibiyaan ang katong coachman o driver. So siyang pag-abot dito, nakita niya ang coachman, kay kini lagi dili wala man ni mabilong sa royal blood nila. Driver ra magini silang pagtan-aw, kotsiro ra magini silang pagtan-aw. May pangkabayo gipakaon pagtarong. Kini silang pagtan-aw, pag-abot niya dito patay na frozen. Kay dito sa ilap, kuan ba bugnaw kaayo. So wala gayni, wa siya magunahuna nga pasudlon ta to niya kay haron dili siya mamatay diha sa bugnaw, sa ice no. Matod pa sa tagasulat niya, wala gyoy nitulo bisag usa ka lusok nga luha sa iyang mata sa kaluoy sa kamatayon sa iyang driver. Nahimo niya paghilak ang maong drama lang gikas pagsugod hantod sa pagkahuman ug guba kay ang kasing-kasing ug sa maong production apan sa kamatayon sa iyang driver wa ta kibaw dugay na ni kay niyang driver pan wala gyud say pagbati, wala gyud usa ka luha nga nitulo sa iyang mata. Makapahibulong kayo nga dunay tawo muhilak sa usa ka subo nga salida apan sa dili tinud-anay. Makadungog kita og kanta unya muhilak ta kay ang kanta makatandog sa atong balatian, sa atong kasing-kasing. Apan ug makakita kita sa panginahanglan sa atong mga kaigsunan, dili kita mubati niini. Di ba lahi kayo? Interesado kay ta sa example ni Santiago nga nag-ingon mahitungod sa atong mga kaigsunan nga walay pagkaon og bisti. Kini nagpasabot nga siya naguna-una ni adtong mga Kristohanon nga nanginahanglan. Wala siya magsulti mahitungod sa mga tao nga tua dito sa halayo nga dapit. Sama dito sa Timbuktu. Sige ko kadungog ani layo-layo siguro ni Timbuktu. Oh? Ang iyang gipasabot nga mga tao nga naa mismo sa atong palibot, sa atong mga kaigsunan. Ang atong mga kaigsunan diha sa pagtuo. Doon ra kayo sila kanato, ato silang makita ug ang ilang mga panginahanglan. Busa, mahinumdum nato ang sugilanon sa usa ka maayo nga Samaritanhon. Kani sa Lucas 10:25-37. Nahinumdum na siguro mo ani nga mao siglo kanang familiar kay ni nato no. Adunay usa ka pare ug usa ka Levites nga nakakita sa usa ka tawo nga samaran dito sa daplin sa daan. Sa ilang pagkakita niniigo lamang silang ni Silo ug nilabang sa pikas dalan. Nya ato makita nga sayon ra kayo ning pagabuhaton ug daghan kay tagkatarungan ini tungod kay kita busy, kapoy. No? Naami giapas nga schedule, naami meeting atinan na ang mga tawo nag-agad namo. Under pressure namin, na pressure na ko. So daghang kita katarungan aron ta makalikay sa ato untang nakita nga angin tabangon no. Umao nang nilabay lamang kami og nitabok sa pikas sa mga katarungan nga dili man sayop tinuod para nila siguro. So atong makita taud-taud miabot ang usa ka Samaritanhon kinsa mitabang sa tawo nga naa dinha sa daplin sa dalan. Mao kini ang unod sa sambingay. Nasayod na kita kaning Samaritanhon usa kini ka tawo nga gisalikway sa mga Hudiyo. Dili sila makiguyoy ani tungod kay kini sila mga kasasala niya sila holy. Apan si Santiago nagingon kanato nga hunaw-naon ang pagsanong sa labaw pang dili maayo kaysa pagtabok sa pikas daplin sa dalan. Usa ka butang makakita kita nga panginahanglan apan kita mitalikod tungod kay dili kita gustong mangilabot.
Katong istorya nga atong nakita, nilikay ang pare, nilikay ang Levites, hadlok silang maapilas kaso basig na ay ingon ana, no? Apan ining bahina, ang mga Kristohano nagpagarbo mahitungod sa ilang pagtuo. Dili sayon kanilang mutalikod kung makakita sila kaigsuunan nga nagantos aduna gayud sila isulti o aduna sila buhaton. Ug ang pagsulti nining pag-ayo-ayo sa imong paglakaw, pag-amping ug pagkaon og daghan, labaw pa kining dili maayo sa gibuhat sa pare ug sa Levites, kay igo ra man kani sulti panwa kay gibuhat. Nitabok sila sa pikas dalan apan wala sila magbugal-bugal ang Levites ug ang pare. Mas grabe pa kung ikaw kutob lamang sa istorya apan walay gibuhat. So kung ikaw mo istorya lamang, wala kay gibuhat, mas grabe pa sa gihimo ni atong pare ug sa Levites, no? So nangutana si Santiago, unsa may nakaayon ini? Unsa may nakaayo? Wala gyud. Daghan kayo mga pamaagi nga makita ang atong kausaban nga gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi. Usahay mapakita nato sa dili pagbuhat sa atong naandan nga ginabuhat. Mao ni ang kausaban nga gihimo ni Ginoong Kristo sa atong kinabuhi. Usahay kining kausaban makalagot usab sa mohinungdan nga maglagot ang atong kaigsunan nga dili magtotoo tungod kay wala naman ta maghugoy-hugoy nila. Tungod kay dili na kita magkuyog-kuyog kanila. Usahay atong mapakita kining maong kausaban pinaagi sa ato ang pamatasan nga puno sa gugma. Adunay kalipay, aduna natay kalinaw, bisan na naa kita taliwala sa kalagot o naa ta sa kasilag. Usahay ang kausaban makita sa tong pagsunod sa Dios sa pamaagi nga balaan. Kining mga butanga may hinumduman apan gusto ni Santiago nga mahibalo kita unsao nato pagsanong kining mga maong panginahanglan sa uban ug mao kini ang mahinungdanon. So andamo nato atong kaugalingon sa pagtabang sa uban o igo lang tas pagsulti. Samtang nagpabilin nga gutom ug walay sapot ang atong mga kaigsunan nga nagkinahanglan. Makita na ninyo ang kalainan mga igsoon sa pulong lamang o sa imo yung nga tinud-anay na pagtuo. Kining mga butanga mahinungdanon apan gusto ni Santiago nga mahibalo kita unsaon nato pagsanong. Mao ni akong giingon. Mao panginahanglan sa uban ato gining mga kaigsuonan. Ang internet daghan kang makita ang mga video, mga salida, uban pang mga kuan nga sa tibuok kalibutan daghan kay nagantos. Nya mubati tag kaluoy. Makita nato na sa internet, sa YouTube, uban pa mga social media. Sensitibo kay ta kanang makita tala sa dito balik tas Timbuktu. Tuas Timbuktu to ay nagantos, mag-uol ta. Apan dili kita sensitibo sa atong makaigsunan nga naara sa atong duol, naara sa atong palibot nga nagantos. Layo kay tagpananaw. Magmisyon ta didto. Kay gitawag ko sa Ginoo, dili na dawtan. Mao nay ato ang kuan aim nato. Nga mo magmisyon ta aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Apan atong pangutanon atong kagalingon. Kanang imong tupad diha. Kanang imong silingan, kanang imong kaila, imong amigo. Nakadawat na ba na sa pulong sa Dios? Nakadawat na ba na sa kaluwasan? Imo na ba nang nasangyawan? No? Matod pa ni Pablo sa Galacia, 6:10, sa maayong balita, nagaingon, busa samtang may kagayunan kita buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, ug labi na gayod sa atong isika magtotoo. Mga kaigsunan din sa church, sa iglesia. Praktikal ra gayud nga kini apan ma-challenge gyud ta kini usay makahasol kaayo. Kung ato kini mabasa ang mga mensahe nga wala magdala og pagbati og kahasol, basin gi baliwala na lang nato ang panginahanglan sa atong mga isig katawo. O labaw sa tanan sa atong mga kaigsuon na diha sa iglesia.
Ikatulong ti mailhan, mabaw nga conviction. Ato makita sa bersikulo nga na dinhi ni Santiago, ni hagit siya og sa katawo. Atong basahon sa bersikulo 18, nagaingon. Apan dunay mo ingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakit ako sa imuhang pagtuo nga walay buhat o pakiton ko sa bikaw sa akong pagtuo pinaagi sa ako ang buhat. Mao kini ang hagit ni Santiago, kung mapakita ba nato ang atong pagtuo nga walay buhat nga makita. Mao mingon si Santiago nga pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa ako ang buhat. Adunay panultiyon nagaingon, ang pagtuo or faith is like calories. Dili nimo makita apan imong makita ang resulta. No? Wa jud ko kasuway og diet pero kana siguro nag-diet na hibaw na sila na. So kung adunay mosulti kanimo ako Kristohanon ug mangutana ka makpakita ba nimo kanako ang kaluwasan? Unsaon gud pagpakita sa kaluwasan? Posible kana. Imposible kana ug posible lamang kana kun imong susihon ang akong kinabuhi. So kung moingon ta nga imposible nga adunay pagtuo nga walay bunga, kini kun walay bunga imposible nga magmatuod sa imong pagtuo. Unsaon man pagmatuod sa imong pagtuo kun walay bunga nga nahimo. Labaw nga imposible pagpakita sa imong pagtuo nga walay bunga. Unya diya hinihagit pagyud si Santiago. Nagpuno pagyud siya sa bersikulo 19. Nagaingon sa bersikulo 19, nagtuo ka nga usaray Dios, nindot na, maayo na. Apan ang demonyo nagatuo sa ni ana og nagkurog sa kadlok. So kita nituo ta sa Ginoo. Moingon ta nga demonyo di madlok sino hadlok ay nagkurog paguna sa kadlok. Kadlok sila kay kibaw sila kinsa na ilang gikadlokan. Kita. Di na lang ko motubagan. Daghan ang mga tao nga nangahatag sa ilang unahuna nga niuyon sila. Tinuod nga adunay Dios. Tinuod gayud si Kristo. Nagpamatuod sa ebanghelyo. Panasayod ba kamo? Sama usab sa demonyo. Nituo sila sa pagka-Dios ni Kristo. Nituo sila sa tulo ka personas. Nituo sila sa kamatayon ni Kristo sa krus tungod sa sala sa katawan, sa kalibutan. Ang tanan mga demonyo mupirma sa ato ang doktrina. Dili sila magduha-duha. Ingon ni ana ang pagtuo. Nituo sila pero kutob ra diha. Atong basahon sa Mateo 8. Mateo 8 bersikulo 28 ngadto sa 29. Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara dito sa tabok sa lanaw og gitagbo siyag duha ka tawo nga naggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og bangis kayo busa walay mangahas pag-agi, nangahas pag-agi ni atong dalana. Og misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo? Bisag dili pa panahon. Hinuktok Nasayod sila. Ilang nasayran nga wa ta masayod. Ang gitawag nga Christology, ang ilang Christology gikan gihapon ni sa Orthodox mo ni sa Eastern Orthodox ni kanang Christology. Nagkasabot sila sa iglesia. Nakasabot sila sa balaang espiritu. Matod pa ni Santiago, nikurog sila sa kahadlok. Nituo sila sa Christology, gikas Orthodox. Ang pagsabot dinhi nga kahadlok nga nakapatindog sa ilang balahibo o grabe gayud ang ilang kahadlok sa Ginoo. Ang tao makasulti nga siya mutuo o mituo. Apan ang demonyo mingon nga mituo sila nanindog ang ilang balahibo kay tungod nakasabot sila sa kalabutan niini. Igo lamang kitang moingon, mituo ko. Apan grabe ang pagtuo sa demonyo tungod kay nanlimbaw ang ilang balahibo sa kahadlok. Giusab pa kayo ni Santiago sa bersikulo 20, nagaingon siya. Buang-buang.
agi di ay buang-buang sa Biblia. Lisod unta litukon pero mo ni pulong sa Dios. Dili nigikan ako. Kinahanglan ka pa bang masaysayan nga ang pagtuo nga dili ubanan mga buhat walay kapuslanan. Ato makita. Kinahanglan pa ba gyud nga saysayan makita naman imong kamatuoran nga imong pagtuo dili tinuod tungod kay walay resulta, walay buhat. No. So adunay mga paagi para ma-aplikar kining mga bersikulo. Una, nga aplikasyon. Ayaw ipanghambog ang imong pagtuo. Ikinabuhi kini. Dili ta manghambog nga natay pagtuo. Kay maglisod tag sukod unsa kataas o kadako atong pagtuo. Di ta kibaw asa nga level na dapit. Ang Ginoo rin na sayo na. Busa ayaw kini ipanghambog ang imong pagtuo. Hinuon ikinabuhi kini. Dili na kinahanglan nga imong isulti nga aduna kay lig-on nga pagtuo ug labaw sa tanan. Ayaw ipanghambog ang imong gihimo para sa Ginoo, para sa Dios. Unsa may atong gihimo? Daghan tang gihimo din, di ba? Di na kinahanglan nato ipanghambog. Dili na kinahanglan nga imong ipahibalo sa tibuok kalibutan kung unsa ka lig-on ang imong pagtuo tungod kay makita ra kini nila sa imong pagkinabuhi. Nasayod ba mo mga igsuon nga ang kalibutan nagtan-aw kanato? Usa kini sila sa mga gitawag og fault finder. Wa na sila mutan-aw sa ato ang kamaayo, wa na mutan-aw kung unsa ka kabuutan ug wa na mutan-aw kung unsay kadaghan kayuhan na nimo. Apan ang ilang gitan-aw usa ka sayop nimo, wala na ka. Makita ra nila ang imong pagkinabuhi. Apan kung ang imong pagtuo patay, walay pulos ang imong mga pulong. Wala gyud. So ang ikaduhang aplikasyon, pangayuwa sa Ginoo nining si Manaha. Pangayo ta sa Ginoo ning si Manaha nga iya kang gamiton kung asa man ka karon. Pangayo ta sa Ginoo. Gamita ko Lord. Ay lang kog dadas timbok to. Dinhi lang. Kay daghan pa kay mga kalag nga luwasonon. Sa ato pa, ayaw pagpaabot nga makabuhat ka og dagkong maayong buhat. Ayaw pagpaabot sa panahon nga imong mabuhat nga mahimo kang hero or bayani. Usay magpaabot ana nga himuon ko ni aron musikat ko. Sugdi kun asa ka, kun kinsa ka. Ipalamdag ang kahayag diha sa pagpangalagad sa Dios. Matod pa sa usa ka manunulat, brighten the corner where you are. Pahayaga ang imong kinabuhi kun asa ka. Ayaw pangita og lugar nga adto nimo pahayagon kay basig wala na nay baterya ni kabut ito. Mangayo kita og tabang sa Dios nga makabaton kita og pagtuo nga buhi. Dili patay pinaagi sa atong pagtutok ngadto ni Ginoong Hesukristo. Ug maghinalig kita sa kusog sa balaang Espiritu Santo ug magpakasensitibo ta sa iyang paggiya. Wala ta masayod nga adunay mga kabugaton nga atong nakuha. Adunay mga luha nga atong napahiran. Aduna tay kinabuhi nga mahikap ug mga kalag nga madala sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. So atong balikon sa patay nga pagtuo adunay tulo ka timailhan. Una, pagkumpisal nga walay unod. Ikaduha timailhan dili tinuod nga kaluoy ug ikatulo mabaw nga conviction. Mao kini ang negative side o ang negatibo nga bahin sa pagtuo. So ari ta sa ikaduha. Ang ikadaw mo ang buhi nga pagtuo. Aduna usay tulo ka timailhan. Ug nagpadayon si Santiago sa pagpahayag ug mga ehemplo sa matuod ug buhi nga pagtuo atong makita diha sa kinabuhi nila ni Abraham ug ni Rahab o Rahab. Basta mauna. Nindot ni nga pagkasumpaki o sukuhi nilang duha, kalainan nilang duha. Si Abraham kay dako nga imahe diha sa Biblia. Si Rahab usa lamang ka ordinaryo nga karakter sa Biblia. Mao ni ang kalainan ni Abraham ug ni Rahab. Si Abraham amahan nga sa mga matinud-anon ug si Rahab usa ka langyaw.
Si Abraham lalaki, si Rehab babae. So opposite sila, duha. Tinuod ano ay punto nga gihimo si Santiago? Ang punto mo kini. Bisan si kinsa ka pa, susama ra ang pagpanglihok sa Dios aron sa matuod nga pagtuo. Si Abraham ug Rehab nagpakita og matuod nga pagtuo. Wala ni magtan-aw kung kinsa sila, wala magtan-aw ni kung unsa sila nga klase. Ug adunay tulo ka matang sa matuod nga pagtuo matud pa ni Santiago. Unang timailan, aktibo ug masinugtanon nga pagtuo. Mao ni ang unang giingon ni Santiago. No? Sa bersikulo 21 nagaingon, sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong, dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa laran? Ang loyo nining sugilanon sa bersikulo 21 atong makita sa Genesis o Genesis 22. Wala na tay kay gayunan pagbatbat nining Genesis 22 kay baga-baga na. Wala na tay kay gayunan sa pagtan-aw nini sa kinatubuk-an nga sugilanon apan mao kini ang nahitabo. Gisulayan sa Dios si Abraham o giingnan nga dad-a ang imong anak nga si Isaac. Nga imong gipangga o gimahal. Ug pangadto kamo sa yuta sa muraya o gimua siyang halad. Kung wala mutuman si Abraham sa malisod nga sugo sa Dios sa paghalad sa iyang anak, makita baga gyapon nato nga aduna siya buhi nga pagtuo? Dili. Aduna ba gayud siya pagtuo kung moingon siya nga mituo man ko nimo Dios o Dios apan dili nako mahimo ang imong gisugo. Akin sabay maka ako sa gisugo sa Dios ngadto ni Abraham. Si Abraham ra, wala lain. Kung kita siguro isuguon ni anak mo risahin ta. Lisod. Mao ba kini nga pagtuo ang gipasabot ni Santiago? Dili gayud. Kay dili ka na tinuod nga pagtuo. Tungod kay wala ikaw mutuman. Para ni Abraham, ang pagtuo mao ang pagtuman sa sugo sa Dios diin iyang ihalad ang iyahang anak. Pagtuman, obedience. Atong basahon sa Genesis 22:3 sa mayong balita. Nagaingon, busa sayo sa pagkabuntag nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisanguna niya ang iyang asno ug gipakuyog niya si Isaac ug anduhan niya kaulipon. Ipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Excuse me. Atong makita dinhi nga naghimo og papangandam si Abraham para pagtuman sa sugo sa Dios. Timan iya kining bugtong anak. Ug iya kining gimahal ug gipangga. Walay ginikanan nga dili masakitan o muhangyo o magduha-duha sa pagbuhat ini. Adunay usa ka sugilanon mahitungod sa kapastor kani si Matt Woodley. Parihar mas nga nako, no? Pastor, writer nga ginganlan og Matt Woodley. Nakikiistorya si siyang anak nga 19 anyos. Nga nagingon kaniya nga sa sunod semester adto na siya sa Nairobi mo eskwela. Kaning pagdeklarar sa iyang anak nga ningon nga adto dito sa Nairobi siya mo eskwela sa sunod semester. Dili pagayudugay nga ang iyang higala nga nibisita kaniya, nibisita dito sa Nairobi. Niingon ni Matt Woodley nga ang Nairobi mao ang usa sa pinakadelikado nga lugar sa kalibutan. So sa iyang pagsulti ini sa iyang anak, dili siya gusto nga mo adto dito mo eskwela ang iyang anak sa next semester sa Nairobi. Apan ang iyang anak niingon, Daddy, maanad na kanako nga sige kog atubang og kalisod ug kakuyaw. Gitawag ako sa Dios sa usa ka misyon. Makasulti pa kanako karon nga ayaw. Apan hinundumi, Daddy, dili sa tanang higayon nga ako imong maproteksyonan. Diha naigo ang amahan nga usa ka pastor sa gisulti sa iyang anak.
Niluhod siya og nangayo og kapasayloan sa Dios ug ningon siya ligon akong pagtuo. Gimoa kini nga malig-on bisan paluyo sa mga kalisdanan nga mosunod niini. So nakita samahan. Kisa may dili guilty na ako usab guilty sa ko ana. Sa gagmay pa mga bata iniglakaw nako akong nauna tos balay. Nagtrabaho ko ang akong nauna tos balay. Nakaingon na lang ko sa kong kagalingon sa una adto na ko sa balay magtrabaho kay to akong mga anak to ako nauna. Ingon ni ana. Bisan sa dagko na sila, bisan karon. Honestly, mabalaka pa ko nila. Mao na makaing ko, Lord, pasaylo ako sa ako ang kaulang sa kong pagtuo. Nasayod ko nga bisan asa ko, dili ko makadupa sa akong pamilya o sa mahitabo, kundi ikaw lamang makahatag og proteksyon. Simple ra gyud ang suliran sa atong kinabuhi. Lisod siguro pagtuman kuno dunay katumbas nini. Dili gyud kita mahimutang. Usahay makasamok pa. Ug makabagat kitag mga pungutana usahay nga dili kita makatubag. Mao kini ang kahimtang ni Abraham. Apan nituman gihapon siya. Atong basahon sa Genesis 22 versikulo 12. Genesis 22 versikulo 12, maayong balita. Niingon din ayaw sa ang bata, mingon ang anghel, nasayod na ako. Nga andam ka gayud pagsugot sa Dios kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. O di ba? Nahibalo na mo sa istorya. Mangutana. Makita ba ang imong pagtuo diha sa imong pagkamasinugtanon? Mao na ang pangutana. So ang ikaduhang timailhan mao ang nagtubo nga pagtuo. Si Abraham mao dako kayo nga ehemplo sa ato ang pagtuo. Apan atong makita sa Genesis or sa Genesis nga dili kanunay nagpakita si Abraham nga lig-on ang iyang pagtuo. Usahay kini mahimong huyang. Sa diyang gitawag sa Dios nga mulangyaw sa usa ka lugar nga wala niya hisayri, wala niya kaybaloi, wala siya makakita nini. Paano siya yang gihimo ni tuman siya? Apan sa diyang niabot na ang kagutom ni atong mga dapit, unta musalig siya sa provision sa Ginoo, niadto siya naghimo siya og iyang kaugalingong pamaagi niadto siya sa Ehipto. Kay kagutom, doon na may kagutom nga nitabo sa ila. Ug mao kini nakahimo hinuon nga siya nakalapas, nakahimo og kalapasan nga nakakompromiso sa iyang integridad diha sa Ginoo. Anay usa pa, gisaaran siya sa Dios ug daghang kaliwatan apan daghang katuigan nilabay wala gayud siya makabaton ni bisan usa ka anak nila ni Sarah. So iyang gihimo. Naghimo siya og pamaagi nga makabaton sila og anak kapandili kang Sarah kun dili sa ilang sulugoon nga si Hagar. So iyang gigamit ng iyang kaugalingon nga pamaagi. Apan bisan si Abraham nagatuo sa Dios, makabaton gihapon siya usahay og kahuyang sa iyang pagtuo. Ngano man tungod kay si Abraham, tao lang gihapon na. Tao gihapon sama kanato. Ang punto mao ni bisan huyang iyang pagtuo, si Abraham usa gihapon kabuluhaton nga nagapadayon. Sama sa atong kinabuhi. Ug unsa man ta kahuyang, bangon lang ta, padayon ta sa buluhaton nga gihatag kanato sa Dios. Pantinuod kini usab kanato, no? Dili kita perpekto. Kay wala gyud perpekto kanato apan nagapadayon kita sa mga buluhaton nga atong ginahimo. Ang matuod nga pagtuo maluya man apan kini kanunay ang buluhaton magapadayon. Kini kanunay magapadayon ang buluhaton bisa ang atong pagtuo maluya. Ingon ini ang pagpahimutang ni Santiago. Sa bersikulo 22 nagaingon, busa klaro kayo nga iyang pagtuo giubanan sa mga buhat si Abraham. Ang iyang pagtuo na hingpit pinaagi sa iyang buhat si Abraham. Ang pagtuo ni Abraham nga gisgutan ni Santiago mao ang pagtuo nga nahitabo na 25 ka tuig sa dihang wala pa mahitabo ang paghalad. Nahitabo ni kini ang iyahang pagkamasinugtanon sa wala pa ang 25 ka tuig. So wala pa siya maghalad siyang anak. Nituo si Abraham sa saad sa Dios.
O kini nga pagtuo na pamatud-an sa iyang pagtuman sa sugo sa Dios human sa 25 o 30 ka tuig ang nilabay. Ang iyang pagtuman mo ay nakahingpit sa iyang pagtuo nga nagsugod sa pipila ka tuig gikan pa kaniadto. Ang pagtubo o sanctification dili usa lang ka panghitabo kundi usa kini ka proseso. Una to usay nakasuway man ta nga dadto nato sa bakasyon atong mga anak. Ang ilang pangutana nato ug labi na kitay mag-drive, magsige nag pangablit nato. Moingon din na abot na ta. Wa pa. Layo pa, di ba? Sama sa atong kinabuhi. Sama sa mga tao nga wala gyud pasensya ba. Migsakay dia sa elevator, nakapislit nagkausag gato siya dugay kay pislito og daghan. Mo siguro hinungdan naguba tong daang elevator. Dili na. Nagtuo man sila nga ang elevator mo adto dito dali kay siya gadali. Moingon na lang elevator, labyan lang sa tamo din ha kay to ay gadali sa taas. Di pa naman ano. Gusto gitag instant gratification. Nang naadayon ba? Dili ingon nini mahitabo ang sanctification o pagtubo, no? Mato di Pablo sa Filipos 3:2. May balita. Wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na nako na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabuot nini kay ako iyaman ni Kristo Jesus. Nagingon ba siya nga naabot o nakabot na niya? Wala pa. Aba na iyang ginabuhat mo ang pagpadayon, pagpaningkamot nga makabot niini. Panayaw ka mo kay bulong o kay ubos o kadlok sa pagbuhat niini kay matud pa ni Pablo sa mao gihapong sulat sa Filipos 2:13 nagaingon sa may balita. Kay ang Dios nagabuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyong tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Nagpanglihok ang Ginoo sa atong kinabuhi. Busa ang sanctification pinaagi lamang sa gahom sa Dios, dili pinaagi kanato. Kung usa pa kita kabaruto nga dunay layag unsa may atong gikinahanglan? Hangin. So ang Ginoo mao'y naghatag sa hangin aron mudagan kining maong baruto sa atong kinabuhi. Tataw og klaro kung ang atong pagtuo dili tinuod, dili adunay kung ang atong pagtuo tinuod aduna kini pagtubo. Adunay mga pagmatuod nga ang buhat sa balaang Espiritu Santo nagapanglihok sa ato ang kinabuhi. Atong makita na pinaagi sa atong buhi nga pagtuo. Pangutana, aduna bay pagtubo ang imong pagtuo ug ang akong pagtuo. So ang ikatulong timailan, arita diri sa ikatulong timailan, adunay kaisog nga pagtuo. Una, aktibo ug masinugtanong pagtuo, ikaduha, nagtubo nga pagtuo ug ikatulo, mao kini ang timailan nga ikatulo adunay kaisog nga pagtuo. Baliko na to ang pagkumpara ni Santiago kang Abraham ug Rehab. Si Abraham respetado o ginadayeg, si Rehab usa ka babaeng bayaran. Walay balor sa ang pagkatao. Si Abraham moral nga tao, si Rehab immoral nga babae. Si Abraham bantugan nga pangulo, si Rehab usa ka ordinaryo nga lumulupyo. Si Abraham usa ka dato, si Rehab dili. So dako kay kalainan. Apan si Rehab adunay buhi nga pagtuo. Atong makita nga ang buhi nga pagtuo dili lamang sa mga adunahan o sa mga pinili mga pundok lamang alang kini sa tanan. Mangtuo ni Rehab na pamatud-an sa diyang iyang gibuhis ang iyang kinabuhi sa pagtago sa mga espiya nga mga Israelita. Matud pa sa bersikulo 25 nagaingon, ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babae nga si Rehab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudiyon pag-ikya sa agi sa laing dalan. Daghan kaninyo nga nahibalo na niining maong sugilanon. Nahisgutan kini dito sa basahon sa Joshua o Josue kapitulo 2 ug 7. Si Rehab nagpadagan og usa ka balay. Nagapadagan og usa ka balay nga rintahan, no? Abangan. Diin mausap kini ang balay nga bati kay og reputasyon dito sa Jericho. Sa diyang moabot ang duha ka Hebrewanon nga espiya,
iya kini gitaguan kay kini gipangita sa tao sa hari. Ug iyang gihitabangan sa pag-ikyas. Mao ni gihimo ang rehab. Apan sa wala pa sila manlakaw o palakta, nagpamatuod siya. Excuse me. Nagpamatuod si Rehab kung unsay gihimo sa Dios sa Israel sa dihang gipalingkawas ang mga Israelita gikan sa Egypto. Nasayod siya. Ug ang mga kadaugan dito sa kamingawan, katong wilderness, dugang pa niya. Atong makita sa Joshua o Josue 2:11 nagaingon sa may balita, sa pagkadungog namo nini nahadlo kami ug ang tanan mitalaw tungod kaninyo. Ang inyong Dios ang Ginoo, mao gayud ang Dios sa langit ug sa yuta. Mao ni nahibaw-an ni Rehab. Mao kato iyang pagsugid gikan sa iyang baba mahitungod sa iyang pagtuo, pero wala kini matapos dinhi. Gipunto ni Santiago nga si Rehab wala lamang magsulti nga mituo siya sa ilang Dios ug iyang gitugot nga madakpan ang mga espiya ang espiya nga mga Israelita. Hinuon iyang gibuhis ang iyang kinabuhi. Ang iyang kaugalingong kinabuhi sa pagtabang niini mga tawhana nga makaiskapo. Ug unya may inampingon niyang gisunod ang ilang mga pahimangno mahitungod kaniya ug sa iyang pamilya aron dili sila maapil inig sulong sa mga Israelita dito sa Jericho. Excuse me. Ang iyang pagtuo kay dili kutob lang sa istorya apan adunay buhat. Kadtong aduna sila'y kay gayunan sa pagpakita sa ilang pagsalig sa Dios, iyang gibutang ang iyang kaugalingon diha sa kuyaw nga kahimtang. Mao na ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Kung nasayran pa sa hari nga ang iyang gibuhat, siya o iyang pamilya sigurado nga pagapatyon. Apan pinagi sa grasya sa Dios gidawat ang iyang pagsalig diha kaniya ug siya giluwas uban siyang pamilya. Ug ano na pay labaw niini nahimo siyang modelo sa pagtuo. Gikan sa usa ka babae nga ordinaryo, nahimo siyang modelo. Nasayod ba kamo sa nahisulat uban ni Abraham ang pangalan ni Rehab sa Hebrewanon 11? Ang gitawag na Hall of Fame, taas na, Hebrewanon 11. Usa pa gyud mas labaw pa nini, usa siya sa nahimong tawhanong kaliwat ni Jesucristo. Siya ang apuhan sa apuhan ni David. So may kalambigitan. So unsa may atong buhaton? Aplikasyon nagaingon ba kini nga para mamatud-an ang atong pagtuo kinahanglan gayud nga mosimba kita o motambong sa mga gagmayng pundok sa iglesia o magalagad sa buluhaton sa iglesia. Dili ka na mao ang gitudlo ni Santiago. Kanang mga Bible study pag-adto sa simbahan o Bible studies o pag-adto sa iglesia o sa simbahan sa pagsimba, motambong sa ministry dili na sayop. Mabuhat ta kana. Apan ang gisgutan dinhi mao ang buhi nga pagtuo. Kay kung atong ihalad ang atong kinabuhi, mga pangandoy, mga paglaom diha sa Ginoo, kung kita anda mo surrender sa tanan, bisan pa pagbuhi sa atong kinabuhi, mao na ang matinud-anon ug buhi nga pagtuo. Adunay duha ka ehemplo. Si Abraham ug si Rehab nagpakita silang matuod nga buhing pagtuo, pinaagi silang gibuhat. Bisan na naa sila sa makuyaw ug walay kasiguruan nga kahimtang, ilang gipakita kini. Ang tinud-anay nga pagsulay sa buhi nga pagtuo makita diha sa ato ang desisyon sa atong kinabuhi. Anaa ka nato. Mo desisyon kitang mubuhat kita niini, anaa ka nato. Kasagaran sa tao matarong pa kung maayo ang kahimtang. Apan sa panahon nga mahimutang sa kalisod ug kakuyaw, ang ilang pamilya, ilang trabaho, bahandi, mapalayo sila sa ilang mga ambisyon, ug kung adunay kuhaon ang Ginoo nga bililhon sa ilang kinabuhi. Unsa man? Mapakya sila sa pagpabilin diha sa buhing pagtuo. Mahuyang, mahimong mahuyang ang ilang pagtuo. Ug makita ang tinud-anay nga pagtuo. Matod pa ni John MacArthur, it's in decision of life where hopes and dreams and destiny and ambition and life itself is on the line that true faith always reveal. So, matod pa niya sa akong nasabtan. In English man guni. Gingon niya nga ang atong ambisyon, atong mga damgo, atong mga destiny, no? Ang atong kinabuhi, mahimutang na gani diha sa kakuyaw. Makita gayud ang tinud-anay nato nga pagtuo. So si Abraham ug si Rehab nga
hatag ug nagpakita para nato kung unsa ang buhi nga pagtuo. Una, aktibo ug masinugtanong pagtuo. Ikaduha, nagtubo nga pagtuo ug adunay kaisog nga pagtuo. Mao kini ang gipakita nila ni Rahab ug ni Abraham. Karong dagan kaninyo tingali nagunana og nagsulti, lisod na. Lisod gina. Tinuod oy, lisod. Pero ingnon ta mga dili na lisod. Imposible. Kay dili na nato mahimo kung walay Ginoo sa atong kinabuhi. Pan atong hinumduman, ang matang sa atong pagtuo gibase diha sa kinaiyahan sa Dios nga atong gituhuan. Ang matang sa atong pagtuo gibase diha sa kinaiyahan sa Dios nga atong gituhuan. Atong paglaom dili magsalig sa kalig-on sa atong pagtuo ug sa sangputanan ini. Manang atong paglaom anaa sa Ginoo. Ang sentro sa atong pagtuo anaa kang Kristo. So ato ning tapuson sa mong sugilanon mahitungod ni Blandin. Tightrope walker kining tawo nga mulatay pisi ba. Mao man ay akong mga ekspresyon sa una. Ay lang kog pawaliha, palataya lang ko sa pisi. Anay mga kuan nga di gid nato mahimo ba. Ay lang kog pawaliha, palataya lang ko galambre o pisi ba. Pero na magud ang lambre sa diya sa sawgod ug ang pisi. Sayo na kay paglatay. Anyway, so mao ni giingon kini si Francois Gravelit, mao ni nga Jean Francois Gravelit no. Natawo ni atong Febrero 28, 1824 sa Hidsen, France. Sa dihang 5 pa siya katuig, mahilig siya gymnastic no. Nya nasa 6 months training sa acrobats. Unya do na siya mga public appearance no. Nga gitawag siya the little wonder. Nga na-develop gini ang iyang skill sa gipagiya ni P.T. Barnum o Barnum Bailey Circus. Murag familiar kay ni nako kay kining Barnum mao ni ang the greatest nga kuan show no, naghatag sila sa mga circus, labi na sa circus. So nahimo siya nga gitawag og Great Blandin. Nailad siya sa 1859 ni-announce siya nga maghimo siya sa kabutang amazing. Oh. Nga iyang mutabok siya sa Niagara Falls, Niagara. So mutabok siya sa Niagara nga pisi. Ang pika sa na side sa Amerika ug ang pika sa na side sa Canada. So ang pisi gikan diri padung ato ana siya moagi. So sa June 30, 1959 gibutang na ang pisi. Sa alas 5 sa hapon nagsugod ni si Blandin og tabok no, di nakahimo kini og history siyang kinabuhi. Nihunong pagani siya tunga no sa iyang paglakaw nya nagtunton siya og pisi ngadto sa tubig nga dunay botelya iyang gisulag tubig nya iyang gikuha dayon human lingkod siya sa pisi iyang ginom nagpawasa siyang kaho pero kay balo taon sa iyang giwa ang iyang kakuyaw no dili lang kauhaw no. So nagsugod siya og tabok ngadto sa Canadian shore. Nya nihunong nagbalance siya sa iyang kaugalingon pinagi sa katong pool nga gigamit. Unya nagdala pa gyud siya og unya pag-balance niya sa pool nikalit siya og tumbling. Bihan ni tawhana oy. Nikalit siya execute og back somersault dili para bagi tumbling atubangan kanang luyo ba. Wa ka kakita sa imong tugpahan. Why kahadlok? No fear. So mao ning ang mga katawan ni Sagit ni kuno alin na ditso nang ari kahadlok sila limang kan tumbling mag-tumbling ka na PC ikaw nimo patay kang bata ka. No? Nagsagit sila nga mopadong sila nga to. So humani adto daghan na siyang nahimo nga iyang pagtabok nini. So sa matag himo niya niini nga lisod kayo imo pag iya pang gihimo nga nagsakay sa bisikleta. Naglakaw nga gitaptapan ang mata. Unya dihay naglakaw siya nga naog wheelbarrow. Unya nihunong siya sa tunga, nagluto siya umilit. Ako mo kay itlog mga prito ba. Nagluto siya sa tunga, nya PC ko na yung giburugan no, lisod ra gyud. Ambot lang. Naamo gyud picture siguro. Sige lang. Anyway, unya pagkahuman naghimo siya og trip og gikan sa iyang kamot nya og sa iyahang PL. So gi-perform niya ni privately gadto ni Prince Wales kani si Prince Wales hari ni siya sa Wales no. Prince Wales and King Edward the VII.
Niya gi-offer niya nga iyang pas-anon si Prince Wales, pero ni-decline siya, balibad siya. Dili ko. Lima kayo mong pas-anon niya, mutabok ka diha. So mao ni ang pinakakuyaw niya nga gihimo, pag-announce siya nga iya magdala siya og tawo diya siyang buko-buko, mulabang siya. So usa ka tawo ni sugot, wala ang iyang manager, si Harry Colcord. Mao ni si manager ni Blandin. So gingnan niya instruction niya, wa pa sila mulabang, gingnan niya ang manager nga ayaw pagtan-aw sa ubos kundi pagtan-aw sa taas. Dili na ikaw si Harry, kundi ikaw na si Concord, siya na mismo. Siya, Concord. Dili na ikaw Concord, kundi ikaw Blandin na. Hangtod nga, nisugod na sila. Ang ingon siya nga, i-clear, ilimpyo ang imuhang huna-huna, ang imong lawas, ang imong kalag. Ug muliho ko, sunod ka na ko, ayaw pagsupak. Kaya musupak ka, patay. Mahulog ta. Mao na giingon ni Concord. Mao na ningos Concord nga, grabe ito nga biyahe, oy. Mura man to og kanang urom. O sige, gidaman ato, giliman siya na siya gibasa niya, gitabok siya nga to. Mao kini ang hulagway sa patay nga pagtuo. Bahin niya to nga prince sa kalainan sa manager ni Blandin o ni Colcord sa prinsipe sa Wales. Mao kini silang duha nito ni Blandin nga mahimo to niya. Panang manager nga si Colcord mao'y andam nga nagpakarga ni Blandin o nitabok sila sa pikas. Tumoy, pinaagi sa paglakaw si babaw sa pisik. Mao ni gipasabot ilustrasyon sa buhi nga pagtuo. Adunay usa ni tuo apan dili mo salig. Ang usa ni tuo ug disalig pagyud siya nga mahimo ni niya. Mao usab ni ang hulagway sa Kristohanon nga adunay buhing pagtuo. Dili kita kinanglan nga mahimong usa ka tightrope walker sama ni Blandin aron makatabok kita sa busay sa atong kinabuhi. Musalig lang kita o musalig kita ni Ginoong Hesukristo kay siya ang modala kanato sa pagtabok sa busay sa atong kinabuhi. So maglakaw kita sa atong pagtuo. Maglakaw kita diha sa pagtuo, katong ipakita sa atong kinabuhi ang maong pagtuo. Dili sa kadako sa atong pagtuo, kundi ang kadako sa gugma o grasya sa atong Dios nga kita nakapadayon o makabaton kita og buhi nga pagtuo. Amen? So inyo nakita ang kalainan. Ang buhi nga pagtuo, patay nga pagtuo. Atong makita nga naarag yun na to. Kung ano na tayo pagtuo, ang kulang na to, wala tayo pagsalig. Kinahanglan na kay pagtuo, ug musalig ka. Kay imong gisaligan, way lain kundili ang atong Dios nga buhi, ang atong Ginoong Hesukristo. Mao'y naghatag sa atong kinabuhi, naghatag sa tanan tag-iyas kalibutan. Amen? Magampo ta, mga igsoon. Hallelujah. Langit ng Amahan, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo may tungod sa pagtuo ning kapunon. Tuguti Amahan nga amo kining magpabilin sa among una-una ug among ipabilin usab sa among kasing-kasing nga ikaw lamang ang maghatag kanamo og paglaom. Nga ikaw lamang ang maghatag kanamo sa buhi nga pagtuo. Ug nagampo kami o Dios nga ikaw Ginoo ang magdala kanamo sa among kinabuhi ngadto kanimo or diha kanimo. Usamahan among gisalig nining kapunon o nining adlaw ang among kinabuhi diha kanimo tungod kay ikaw man ang tag-iya niini. Ikaw ang tag-iya sa tanan ug ang tanang nga butang nga anaa kanamo imo. Usamahan naginalik kami kanimo tungod sa imong grasya ug among isalig kanimo ang among kinabuhi. Tungod kay ikaw among paglaom ug ikaw ang among Dios. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen.